Mayong buntag kaninyong tanan. Ang sambingay nga atong gibasa karon pasabot na sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nangutana man ang mga apostolis unsay kahulugan sa sambingay. Ug mao nga iyahang gipasabot. Perfect explanation sa sambingay. Ug dili na siguro kinahanglan nga ipasabot pa nako pag usab. Kaya nga ato nagong Ginoong Hesukristo ang mipasabot sa iyang mga apostolis sa kahulugan niini. Gusto lang na akong pamalandungan nato ang bahin sa pagpamati, pagpaminaw. Mingon ang atong Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo karon, kung doon na kamoy dalunggan, pamati kamo. Kung doon na kamoy dalunggan, pamati kamo. Gingon nila, usas sa lisod kaayo buhaton, mao ang pagpamati. Usas sa lisod kaayo nga buhaton kuno, mao ang pagpamati. Say nakalisod ni ana, nga ready raman ang ato ang dalunggan. Si Stephen Covey nagingon nga na ay upat ka mga levels of listening. Upat ka mga level kuno sa pagpamati. Siguro magkatabang ni pagsabot nato sa akong pangutana ganina or sa akong giingon ganina nga may nakalisod sa pagpamati. May nakalisod sa pagpamati. Ang first level kuno of listening, ingon siya, is actually ignoring. Paminaw ka, nakabati. Upon you ignore what you hear. Actually, it's not listening at all, di ba? Kanang nakabati tod ka, you just ignore it. Kanang di rin mo tagaag, pagtagad ang imong nabati. Di nimo tagaan og pagtagad ang imohang nadungog. So that's the first level. Second is pretending to be listening. Di ba? Ilabi na og mag-text ka na kay laing gibuhat. Yan ay nagsulti. Naman lang ka, yes, okay. Tinood na. Now, you are pretending to be listening. But actually, you are not listening. Pretending lang. Nagpagka-aron ingnon lang nga naminaw, namati. Kanaragod, no? Kanang maminaw mo na ako, balikay ko no, di ba, marag tinuod pod sa inyo, ha? Ito niuod man po di ay sa ato ang kaugalingon. Ikatulo, kanang gitawag nila og selective listening. Mura imuhang dunggon, ang gusto nimo nga madungog. Selective listening. Di ka maminaw sa di nimo gusto. Ang imuharang pagtagad, katong gusto nimong madungog. Selective listening. Magwali siguro ang pari dinhi kung kauyon ka, maminaw ka, pag maghisgot na gani o pagtulunan sa simbahan nga nasukwahi ka or perhaps maigo ka, di ka maminaw, di ba? Ipalapos lang sa pikas dalunggan. Selective listening. Ang ikaapat,
kanang gitawag og attentive listening. Attentive ka. Ha? Naminaw gid ka sa tanan. Madungog nimo ang tanan, imong gipaminaw gid. Attentive ka sa pagpamati or pagpaminaw. So muna ang upat according to Stephen Covey, upat ka mga levels of listening. Kung sa may para nato maayo. Katong ikaupat, attentive listening, yango kono, kadi ko kagkuan og. Kung sa may maayo, katong ikaupat, attentive listening. Paningon sila nga naapay ikalama nga level which is the most effective way of listening. Kanang gitawag og empathic listening, empathy. Akadungog mo anang pulong empathy. Lahi sa sympathy. Ang sympathy, naluoy ka. Naluoy ka. Kanang empathy, kanabang ibutang nimo ang imong kaugalingon sa dapit sa tao nga nagsulti. Diba? So it's not only listening with the ears, but listening with the heart. Ears and heart. Katong mingon ta nga attentive listening, okay to? Yes, kay naminaw ka. But siguro, kutobra diha, attentive. Basin og wala makadulot sa imuhang kasing-kasing. Okay, naminaw ko. Unya nahibalo ko. But it is not enough that you know. Dili lang igo nga nadungog nimo ang pulong sa Ginoo. Dapat mudulot ang pulong sa Ginoo, dapat buhaton, no? Mao nay kumpleto. Dili lang igo nga naminaw ta sa pulong sa Ginoo. Atong nadungog, yes. Nahibalo ko sa pulong sa Ginoo, nahibalo ko sa iyang mensahe. Apan ato ba ni nga gipuy-an? Mo ni ang akong giingon nga nakadulot ba na sa atong kasing-kasing? Ato bang gibuhat ang atong nahibaw, ang atong nadungog o nahibawan? Kay kung kutobra kita sa kahibalo, kung kutobra kita sa pagdungog o sa kahibalo, which is the product perhaps of attentive listening. But kung wala nato buhata, wala nato tumana ang mensahe, wala ra gihapon ay bunga. Na so ang giyon nato gani nga the most effective way of listening is empathic listening. Kanang yung panaglitan, nakay ka istorya nga tao. Kung paminaw lang, kung kutob lang sa pagpamati, sa gisulti, makaingon siguro ang response nimo, sige, tagaan dayon nimo og kwarta. Naitaw nga pobre siguro nga moduol nimo, naisulti, siguro ritso dayon ka og hatag og kwarta. Sayop na, kay basin biya og ang gikinahanglan sa tao, ang imuhang pagpaminaw lang. Gusto lang makabuo sa iyahang mga problema. Gusto na may tao nga gusto lang nga naay kabubuan niya sa iyang problema. Naitaw nga ang gusto niya maulang ang nga naay mamati niya, naay maminaw niya.
gusto sa tao usahay nga naay tao nga maghatag niya og atensyon og pagtagad og panahon. So it's mo na usahay ang produkto kung atong ibutang kanang muna siya ang gitawag nako og empathic listening. Nga atong ibutang ang atong kaugalingon sa lugar sa tao. Nga ang ato ang panglantaw mao ang panglantaw sa tao mo pa'y atong panglantaw ang iyahang gibati ato pod nga bation, and we can respond accordingly, and we can help the person more. Iba mo na'y matawag nato og kanabang ang pulong sa Ginoo makapamunga og daghan diha kanato. Ang pulong sa Ginoo siguro makatabang og dako sa atong isig ka tao. So again, at mo ni grasya nga atong pangayoon sa Ginoo nga ato ang abli ang atong kasing-kasing sa iyang mensahe. Mao na ang gikinahanglan. Aron mo tubo ang binhi, kinahanglan na og yuta nga tambok aron kanang mga mag-uuma nasibalo na nga aron makatubo og makaani, makapamunga og daghan ang iyang gitanom, iyang i-prepare pag-ayo ang yuta. Gatanom bitaw ko og mangga. Gipalangga gito nako kay mauto siya giveaway sa ordination ni Father Oni Durango. Ang gipanghatag niya seedlings sa mangga. Diha ko sa dawin adto. Ako gito siyang giali, no, kay kung ako tong ginganlan og Durango nga mangga. Akong giingnan ang taga-konbento, no, alimahin ni angalan aning manggaha, no, ang variety Durango. So wala pa to nako itanom aron gyud magatubo og maayo. Kalot ko og dako nga bangag na dahil gipangbutangan nako og kuan sa waste sa baka na giayo gyud pag-ayo ang pag-andam ang yuta. Dako nga bangag gibutangan og tambok ng mga yuta na tanan. Dayon gitanom nako dayon gialimahan, no, kana yung kinahanglan straight og naganiha gibantingan gito nako siya. Og naka paspas kayong tubo. Although gibalhin ako, nag-expect nako nga makapamunga. Nagulang ko pag-ayo kay pagtrabaho sa simbahan sa Dawin, ingon sila kinahanglan nga pamutlon ang mga kahoy nga dool sa simbahan. Ug usa si Durango ang naputol. But anyway, ang akong punto nga kinahanglan andamon ang yuta aron ang mutubo ang binhi ug makapamunga og daghan. Aron ang mensahe sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nga ato ang madungog aron makapamunga og daghan, andamo nato ang atong kasing-kasing, ablihan nato ang atong kasing-kasing, humuko nato ang atong kasing-kasing aron ang pulong sa Ginoo nga matisok dinhi makatubo ug makapamunga og daghan diha sa atong kinabuhi. Daghan ta kanang sas manimbata, daghan ta nga makadungog sa mensahe sa Ginoo. Daghan ta nga nakadungog sa iyang mensahe, apan lain-lain ang epekto. Depende sa kaabli sa atong kasing-kasing sa mensahe sa Ginoo. Mao na nga
Magampo ta sa Ginoo nga abli kanunay ang atong kasing-kasing aron makalaom kita nga ang mensahe nga ato ang madungog sa ako nang giingon makatubo o makapamunga o daghan na ay epek ang mensahe sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Amen. Mga igsuon, magampo kita sa langit nung Amahan nga pinaagi sa iyang bugtong anak kita naluwas sa atong mga sala. Busa kita moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan sa kalibutan, may sama sa tabunok nga yuta, nga naghatag og ani sa gatusan kapilo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa atong nasod, mudumala sa pamaagi nga kahimutan sa Dios o sa iyang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong wala masanta nga tinguha o kahakog, dili unta makatuok sa pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaayo nga gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Patalinghugi kami. Nga katong nangamatay, makapahimulos sa kahayag, kalipay o kalinaw sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios, ug Amahan, tabangi kami sa among panginahanglan adlaw-adlaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pero panggamito na ako pagwali. Kaya ikaw din ang Diyos na ng kalibutan ko ikan sa imong pangilagay ng bawat mga ang pangabot sa ikaw din ang mas sa iyo. Kaya ikaw din ang Diyos na ng kalibutan ko ikan sa imong pangilagay ng bawat mga pangilagay ko ang binungabot sa iyo, tao ginamahal sa pagmagsalang tao, ay makinangailim nun ng Espirituhanan alam ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo. Imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ubos ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos nining maagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-akay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo. Ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom.
ug ipahanungdan ining santos nga misa karon apil ng mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluya kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamot. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Panausab kanimo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako. Ug hingpit kong giusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, nga makagagahom, itugot ka namo, nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Amen. nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mon ciel noi et ante mondo commento novo ciel la credui sopra Salos Norbertus Copui, sed benedictio occidente albotroque comparsi laudatio. Oratio Imperata. Pagampo batok sa COVID-19. O Diyos, among amahan, bidangop kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19. Nga miyasi karon, o gani, mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakot. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panglawas. Aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, idumanan sa kamayo kumaluloyon. Nagampo kami alang sa mga naigo nini nga sakit. Nga may balik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nagamuwak nila. Ihatag ang dayon nga pagpahuway, kanila nga mitaliwan na. Hatag kami sa imong grasya, ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Nangaliw po kami nga sumpunon nimo ang pagkatap ni maong virus, sa ingon, manaw na sab kini nga among gihambing kaadlok. Kini among ipangayo, pinagi kang Hesukristo nga among Ginoo, ug imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos sa kangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod, o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tumaya ang among mga pangaliya, hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman, o may mayon o gulahan nga berhen. Amen. Mahal nga Senyora,
Kayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Iampo mo kami. Pagampok nga kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipli kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon ng tasya sa Diyos. Kami mapausanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Diyos. Magtambok sa impyerno kang Satanas, uban sa iya nga daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naniuha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Amen. Mga pagdaig sa Diyos, daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos. daigo ng iyang santos nga ngalan, Daigo na yung santos nga ngalan. daigon sa Yeso Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, Daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos ug matuod nga tao. daigo ng ngalan ni Jesus, Daigo ng ngalan ni Jesus. daigo ng iyang mahaloyamot nga kasing-kasing, Daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, Daigo ng iyang bililong uyamot nga dugo. daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar, Daigon sa Jesus diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar. daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, Daigo ng mahal na inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. daigo ng iyang may mayaon nga pagsaka sa langit, Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. daigo ng ngalan ni Maria Birhen o ginahan, Daigo ng ngalan ni Maria Beren o Inahan. daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos, Daigo ng Diyos diha sa iyang mga anghel ug mga santos. Most holy, O sacrament divine. Oh, pray